matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Kikala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes, pizza 4 ni buwan sa Oktubre, ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonay B. Ang muhatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, gisugda na ang paghanay sa mga kalihukan sa tibok bulan sa Oktubre nga mag-obserbar sa Iligan Business Month 2024. 214 ka residente sa Tomas Cabili nakabenepisyo sa serbisyong karavan. Sa kauluhan, gibutang sa blue alert status ang Taal Volcano human kon nakahuman sa eruption. Presidente Bongbong Marcos gisiguro ang pagresponde sa mga naapektuhan sa Taal eruption. OCD Chief gipanguluhan ang paghatod sa hinabang sa mga apektadong residente sa Batanes. Kadaot sa sektor sa agrikultura sa pag-igo sa Bagyong Julian, mukabat na sa kapin 36 milyones pesos. Balita sa gawa sa nasod, Korte sa Taiwan gilimitahan ang paghatag og death penalty ngadto sa mga dinagkong krimen. Balita sa kinabuhing Kristohanon, International Christian Concern nagsuporta sa napulo ka mga magwawali nga kabahin sa Bikes and Bibles Initiative. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, una sa balita dinhi sa Iligan, gisugda na ang paghanay sa mga kalihukan sa tibok bulan sa Oktubre nga pag-obserbar sa Iligan Business Month 2024. Apil sa mga kalihukan ang Asenso Iliganon Business Awards, Investors Forum, pamahaw sa suba, DTI Consumer Welfare Month activities, Cooperative Month activities o Chamber activities. Ang Iligan Business Month usa ka tinuig nga kalihukan nga nagtinguha sa pagpromote sa lokal nga pamatigayon o pagatiman sa ekonomikanhong pag-uswag sa syudad. Plano sa Executive Management Board nga magbutang og calendar of activities sa mga pampublikong lugar aron makaapil ang publiko sa mga kalihukan. Mitabang paghanay sa mga kalihukan si Pilmico Vice President for Operations o IBCI President Engineer Dodong Sibandal, Committee Chair on Trade, Commerce and Industry Councilor Attorney Marlene Yang, Iligan Tourism Council President William Yu, representante sa DTI Chamber of Commerce of Iligan, mga representante sa ICT o CDIIS, CDLO Head Alice Coronado, BLN o Ikadak Head Roel Rubio, City Tourism Office, CAD Office o Executive Director of the Iligan Investment Incentives and Promotions Center Engineer Glenn Villasen, kinsa overall AMB Chair sa selebrasyon. Natagamtaman sa Barangay Tomas Cabili ang libreng serbisyong gikan sa lain-laing departamento sa kagamanan lokal o sa mga private volunteers o mga partner organizations. Kagahapong adlaw 214 ka benepisaryo ang nakadawat og libreng serbisyo
Usa sa libreng serbisyo ang City Health Office nga naghatag sa ilang serbisyong medikal. Duha sa benepisaryo niini sila nga Mina nga gipakonsulta ang anak nga giubo og ang anak og inahan ni Hazel May. Dapat sumala pa nila nga nagpakonsulta sila kay wala sila ikagasto sa pagpakonsulta, mao nga nagpasalamat sila nga adunay libre nga serbisyo. Tumong niining aktibidad nga makatabang sa mga tao nga nanginahanglan og kadtong dili maka-afford sa mga serbisyo. O karon sa balita sa kauluhan, nagpabilin paghapon nga nakabutang sa blue alert status sa Calabarzon human ang pinakabag-o nga pag-alboroto sa Bulkang Taal. Sa ilalom sa blue alert, mas kanunay ang koordinasyon tali sa mga ahensya o kagamhanan o mga lokal nga kagamhanan. Adunay nakadeploy nga dugang nga mga personnel, dugang nga manpower sa mga emergency operation center ug bukas ang mga assets sa kagamhanan alang sa bisan unsang emergency deployment. Kaghapon nataho ang geomagnetic eruption sa bulkan o padayon kining gibantayan sa Office of Civil Defense. Lakip sa mga lugar nga gibantayan sa ahensya mao ang mga lungsod nga nakapalibot sa Taal Volcano, sama sa Algoncillo, San Nicolas, Laurel, Talisay ug Balite. Samtang subay sa report sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology Taal Volcano Observatory, wala usab kaayo nagdala og makadaot nga impact ang nahitabong pagbuto. Bisan pa man ini gipahimangnuan paghihapon ang mga residente o gitambagan kini nga protektahan ang ilang panglawas batok sa makadaot nga epekto sa asupre nga gibuga sa naasoyng bulkan. Gisiguro ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga adunay nakahanay ng standard action sa bisan unsang kalamidad. Sa usa ka pahayag sa Pasig City, gibutyag sa Presidente nga nasayod na ang mga ahensyas kagamhanan kon unsa ang pagabuhaton sa panahon nga adunay mga insidente sa sakuna o unsa mang klase sa kalamidad, pagbuto man sa bulkan o kusog nga bagyo o kahaulinog. Sa bisan sumala pa sa ehekutibo nga padayon lang silang nakabantay sa sitwasyon aron makita kung asa nga lugar ang kinahanglan nga hatagan og espesyal nga atensyon o asa pwedeng mag-adjust sa pagresponde. Sa pagkaron sumala pa niya gisulti sa PBOX nga dili lang una mabalaka og mayo sa nasoyng sitwasyon. Kalabot ini gisiguro sa Presidente nga himuon ang tanan alang sa kaluwasan sa mga apektadong residente. Kung kinahanglanon, dugang pa niya nga ipabakwit ang mga tao sa luwas nga lugar sama sa kanunay ng ginahimo sa panahon nga adunay mga katalagman. Pipila ka adlaw human ang pagkusukoso sa super typhoon nga Julian kon Julian sa probinsya sa Batanes. Miduaw ang team sa Office of Civil Defense sa nasong lugar aron maghatag og mga hinabang sa mga residente. Gipanguluhan ni OCD Executive Director Undersecretary Ariel Nepomuceno ang naasoyng biyahe lulan sa C-130 plane sa Philippine Air Force. Karga sa naasoyng cargo plane ang mga food packs gikan sa Department of Social Welfare and Development, shelter repair kits og mga baga nga mga tarpaulin nga gamiton sa paghimo og temporary shelter alang sa mga residenteng nawad-an og Pinoyanan. Nagdala usab ang grupo og mga generator set aron nga magamit sa paghatag og elektrisidad tungod sa grabing kadaot ang power sector sa nasong probinsya gawa sa relief operation. May pahigayon usab ang nasong team og assessment sa kadaot nga gibilin sa nasong bagyo sa probinsya. Una nang gimando ni Defense Secretary Gilberto Teodoro Jr. ang hinanaling rehabilitasyon sa probinsya sa Batanes pinasubay sa nahimong kadaot sa super typhoon.
Nagbilin og dakong kantidad sa kadaot sa sektor sa agrikultura ang gipilde sa bagyong Julian sa Pilipinas. Base sa damage assessment sa Department of Agriculture, mukabat na sa 36.34 milyones pesos ang kantidad sa mga nangadaot nga mga pananom sa 577 ka hektarya sa agricultural area sa Ilocos Region o Cagayan Valley. Tungod dinhi apektado ang panginabuhian sa gidaghanong 1,000 ka mga mag-uma. Isip tabang nangandam ang Department of Agriculture og 143.26 milyones pesos nga kantidad sa bugas, mga binhi sa mais o mga gulay nga ipangapod-apod sa mga apektadong mag-uuma. Samtang nagbantay usab ang ahensya sa mga presyo sa mga agricultural commodities alang sa posibleng pagtaas luyo sa kadaot nga naangkon sa sektor sa agrikultura gumikan sa halos sunod-sunod nga pag-igo sa bagyo sa nasod. Ingon man sa kasamtangan, padayon paghihapon nga nakasinati og dili maayong kahimtang sa dagan sa panahon ang pipila ka bahin sa nasod human nga subling misulod pagbalik sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Julian kagahapon sa buntag adlawng Huwebes. O karon sa balita sa gawa sa nasod, gipatuman sa Taiwan Constitutional Court nga ang paghatag nini og sentensya nga death penalty gireserba lamang alang sa mga hukmanan ngadto sa mga dinagkong krimen. Kini nga desisyon makaapekto alang sa kon giunsa pagtan-aw ang death penalty isip capital punishment sa nasod. Sumala pa sa korte, dili mo patigbabaw ang gahom sa death penalty ngadto sa bisan unsang krimen tungod sa pagsunod sa konstitusyon ngadto sa right to life. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, niabot na sa napulo ka mga magwawali gikan sa nakalalaing nasod sa kalibutan ang gisuportahan sa International Christian Concern isip kabahin sa ilang programa nga Bikes and Bibles Initiatives. Katuyuan sa nasong programa mao ang paghatag og suporta ngadto sa mga magwawali nga nangabig og kalag pinagi sa pag-abot sa ubang tawo gamit ang ilahang motorbike. Ang naasoy mga magwawali kasagara nga naglihok sa mga nasod sa Africa ug India. Buot sa naasoy mga magwawali nga abton ang mga katawhan bisan sa layong dapit sa nasod ayha sila maimpluwensyahan sa mga radikal nga mga doktrina. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical depression nga Julian gibanabana base sa pag-asa nga naa kini mahimutang sa gilayong 240 kilometros sa northwest of Itbayat, Batanes. Ang dala kini og gikusgon nga hangin nga 45 kilometros matag oras nga adunay pagkusok-kuso nini nga 75 kilometros matag oras. Ang intertropical convergence zone mo'y makaapektar sa Visayas ug Mindanao. Ang Bicol region, Visayas, Zamboanga Peninsula, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod ang makatagamtam o madag-umon nga kalangitan inubanan sa patak-patak nga mga pagulan kini epekto sa intertropical convergence zone. Samtang ang Ilocos region, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley ug Central Luzon ang makasinati o madag-umon nga kalangitan inubanan sa pagulan-ulan kini epekto sa easterlies. Ang Mindanao ang makasinati sa madag-umon nga kalangitan inubanan gihapon sa ginagmay mga pagulan-ulan epekto sa easterlies o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 33 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaniya sa alas 5:46 ug mosahop unya sa alas 5:43 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabate ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit karato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved. Not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon pitjan sa balita lokal Coney Island. Sa ato'y station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nunibi. Magpasalamat og maingon. Mayong buntag, Iligan.
inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.